Happy birthday to you. Okay guys, ako ikat akong cake guys, mo siya. So ang nakabutang dire, happy birthday Choco from Ate Claire. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video kay i-celebrate na mo ang birthday ni Mama karon unya. Akong birthday kay January 6 man, so amo lang usahon na lang karon nga adlaw. So i-update na mo later nikabot sa mga bisita. Bye! So guys, nanay ko mga bisita, gikan nila sa bato. Mga igagaw rin ako. Yeah. Hi. Lamig ang embutido. Tago mo ka rin. Tago mo yan. Hindi mo rin sa vlog. Sing happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ako yung mag-case. Picture nito ah. Nga. Sudli kong basa ma. Make a wish mo. May kaway si mga na rin mo. Okay. Helpin mo. Okay guys, ako ikat akong cake guys, mo siya. So ang nakabutang dire, happy birthday Choco from Ate Claire. So ang flavor ani nga cake ay caramel siya guys. I will cut into I think 8 pieces. So paano na dire guys. I cut into 8 pieces. Okay guys, mana guys? Okay, ato nang tilawan. Yara magkuha kog kuan. Kuha sa kog plate. So mukha ko usa. So guys, akong cake, ako di una nagatilaw, no? Caramel flavor niya. So, first subo, no? Here we go. So sweet, guys. So guys, naabot na din ko mga bisita, no? Namawa ni taga-gikan siya sa bato niya. Akong tagaan ako cake, duha ka slice. Mga isang mga bisita. Ako pa rin mabot. Trabaho pa. So see you later. Nagabot sa mga bisita na kuban. Bye. Niya ako igsuon deh guys. Si Dindore. Hi. Kasi nakakaganahan i-promote sa imong kuhan sa Koi ba? Kung gusto mo palit og Koi guys or mga feeds sa Koi, pwede mo visit sa ilang store na sa kana Minglanilla. Yung standby dre guys. Yan ay grotto dre gamay. Motor rin sa kuya. Nya kang Arde. So ikaduha na mo niya kuha. Mga na siya. Mga ni Dio guys, akong mga bisita si Bungs. Nagabato rin siya. Si Pit. Niya ako igsuon. Lindo, si Arde. Nagabato rin yapon eh. Amo ni mong form of circle mga friends ako. Brother na ako, mga brothers na ko doha. Chucky, si Kuan Pit. Box, oh. Peace!